Good morning everyone. Live ta live. Live ta dali tag live no kay today is our church anniversary. Pero sa palangga gyapon ta mo tanawa. Live gyapon ta. Ako say share mga igsoon. Pwede na mo mag-share diha mga igsoon. Hello again, good morning, a blessed day, another morning, another blessing. Praise God. Ako sa share mga igsoon. Musta inyong pagmata? Salamat sa Ginoo. Right, so done sharing my so praise God. Oy, shout out brother BG Fontanilla watching from Balilihan, Bohol. Okay. Shout out Brad. God bless. Again, shout out to brother BG Fontanilla watching from Balilihan, Bohol. Okay, again a blessed Sunday morning mga igsoon no. So before na manimba magtimo-timo sa tagamay dire pulong sa Ginoo no. So again actually busy kay koron kay this is our church anniversary. Today is our church anniversary unya. Na yung mga preparation ng hinlo na sila sayo kay sila mata no. Ang mga youth na dito nangatulog sa church dito na sila nagkuan ba no. Pero ako ang ganoon na kamo nga mag-live ko. Total wala man ko i-prepare karon kay di man ako muwali. So today, dili akong muwali sa church. Natay speaker. Ang speaker na mo karon igsoon from Dawahon Island sa Southern Leyte man siguro ni siya. Alagad sa Ginoo. Bantugan sa ni nga badlungon sa iyang panahon niya. Gigamit sa Ginoo. Mao na ako ang atong speaker karon unya. Nagmeet mi ani kay before sa islands of Pitugo, no, sa Pitugo. Kay speaker masad ko nila so ako lang siyang gibawsan ba. Gi-invite na ako dire.
Praise God. Shout out be si Pastor J sa Lamputan. Pastor, mingaw na kay ko, Pastor. Diha kay mura og pila na ka Monday nga wala ko kanhag Cebu kay na conflict, Pastor ba. Pero karong Monday, nanagi ko diha kita na taog naapo kana. Again, shout out si Pastor J sa Lamputan. Brad sa nako ni Akro sa ni nga badlungon sa gani pero gidakop sa Ginoo pareha mi ba. Usa sa ni sa akong kauban og nakaingon nga nakasulod ko sa Cebu City Jail. God bless, Pastor. More blessing, more anointing in Jesus' name. Kita na pohon itugot sa Ginoo. Grasya sa Ginoo. Okay. Kuha ni siya mga igsoon from Living Water Christian Fellowship. Cebu ni siya. Okay. Good morning, Pastor. From Banga, South Cotabato. Kanha ko ning Banga ba? Salamat sa imong live na nakaisip jud ko nga magbago. Kay kada gabi gainom ko, nagundang nako sa akong inom. Salamat sa Ginoo ug sa imo, Pastor. God bless us all. Himaya sa Ginoo igsoon from Brother Kaiser John Toledo. Actually daghan na kay nagtan-aw sa live na to mga igsoon nga. Mo sila kasabot ba? Daghan na kayo na tingang ano, sige sila tan-aw ning live. Di na sila ganahan manigrilyo. Ginaganan mo inom kanang na something na gibuhat si Lord. Mo bitaw di ganahan ang yawa ni. Stay na mga distraction, ana bitaw bat naadjod na igibuhat si Lord. Pareha karon atong previous page nga daghan kitag followers dito 220,000. Na restricta so mao nang naghimo taw bagong page karon igsoon mabungaong Kristohanon 2.0 kay gibulabog tas panuway dito ba pero padayon gyapon ta. God bless you, Brother Kaiser or Kaiser John Toledo from Banga, South Cotabato. Nakalabay gud mi diha kay kabalo na mo. Kabalo na ka brad taga Jinsan akong kasawa sa pamilyar ko ani. Shout out Rosalina Cabido. Okay. Pinagpalang umaga po, Pastor. Okay. Good morning, Igsoon. Good morning. From Ormoc, Leyte. Shout out Daniel Araneta. Anyway, magdali ko mga Igsoon. Magdali ko. Brad Joy. Shout out. Wapa kakasimba niya. Murag, napalagi ka niya. Shout out, Brad. Akong ang amigo na akong Brad na ko niya. From Mukpok ba ito, Brad? Sandingan Loon. Okay? Siya nga, brother, wakaon niya ba? Di lang? Basin day mo tunga kay surprise ko nimo, dipindi. Okay? So, akong shout out ang mga brad na ko sa Alpha Kaparulong Live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Bisan dili na ko makita ninyo mga brad nga aktibo jud kayo tungod kay busy ko sa ministry, but every time nga na anniversary na invitation mo tunga jud ko. Naamo sa akong pag-ampo, mga brad na ko, no, lunglib, kanuna ay kalimot, di kita malimot, dapat sa tong number one, sa tong hierarchy, God first ta, mga bro, okay? God first ta, kay, ang kanang word nga, isinggit na to nga lunglib, walay mahitabong lunglib, kung di na to ipataas ang Ginoo. The secret of long life, the secret of protection, favor, blessing is God. So, ato ipataas ang Ginoo, shout out, mga brad na ko, di Asaya, Skeptron in Arms, shout out, no? Ipataas na tungan sa Ginoo mga brad. And then shout out na ko ako mga higala, mga classmate, mga amigo dool sa dughan nga mga kapulisan. Okay? Akong shout out ang tanan kapulisan, mga classmate na ko, Campus Menya Cebu, shout out. Tagbilaran City sa Barak, shout out no ug among Clarin PNP diri sa Mua, among hepe si Police Lieutenant Chief Amado Amba dool sa akong dughan sana. Ug akong mga kauban diri, mga kapulisan sa station nga kanunay maminaw sa pulong sa Ginoo. Shout out ninyong tanan mga sir. Dili lang ako siya tagsa-tagsaon og shout out no kay basin nay malimtan ako, makalimot ko niya nagdali sa ta. Shout out na ko tanang mga OFW, mga naka-permanent resident, mga seaman, si Ferrer. Shout out mabungahong adlaw ninyong tanan. Ang uban na gabi mabungahong kagabhion, and I always pray nga ang pabor sa Ginoo na ninyo, proteksyonan mo sa Ginoo. Shout out from Tagum City, John Maxel Sultan Calapis. Okay. So this morning igsoon magtimo-timo tas pulong sa Ginoo. Our topic for this morning is about kana bitang kanang si Lord nga kanang once si Lord mo lihok. Once si Lord mo decision, once si Lord mo decide, way makausab. Okay? Mao na igsoon no. Once si Lord mo lihok, way makapugong. Parehar ko na, once i-promote ka ni Lord, why makabira ni mo pa ubos, ana, no? So, mauna itong topic karon. Nindot sa ni. That is why I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And of course, you can also type at followers, at highlights, at everyone. So, wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel.
Please subscribe, ang link nasa caption aning live kay after this ako ni siyang i-download tungod kay sayang ni nga message karong buntaga igsoon i-delete ra ni sa Facebook in 30 days. So muna nga ako ning i-transfer sa YouTube channel. Okay, anyway, thank you and shout out sa tanang mga subscribers aning nga page. Thank you so much. I appreciate it. God bless. And mga star senders, thank you kay no. Himaya sa Ginoo. God bless you. So this time igsoon, shout out sabi kay balik na bro. From Abuyog Liti, mao ni akong gipangandoy kaning Abuyog nga prisuhan. Sakto ba ko, Brad? William Wing, nada ang prisuhan nga dako. Kay uban nga mga napriso diri sa prisuhan nga akong sudlan sa Bohol. Gidala riya. Murag mao lagi ni. Abuyog Liti, shout out brother William Wing. Watching and listening this time from Abuyog Liti. Okay? Dili man ko makasimba, Pastor Ari, kay duty ko. Sakto kayo nga mao ni akong purpose. From John Maxwell Sultan, so nakapaminaw ka. Again, mao ni hinungdan bitaw nga magsigi kog live kay usa sa rason ako kaning OFW kay it's not all the time nga makasimba sila. Nadyoy uban nga di kasimba. Labi na nasa Middle East, nanay uban nga stricto ba. No? So mao na nga nag-live ko. Gidaghan sa ko kay feedback na dungog from OFW nga mga followers na to nga. Salamat kay Pastor mao ni ang naghatag na kog comfort, ingana no. So na-bless ko sa message kay di ko kasimba, napahinumduman ko, napukaw ko ang uban mingon. Actually Pastor, how many years na ko backslide? Pero murag nabalik akong kadasig nga nakadungog ko. Something nga na. So mao ni igsoon usa sa rason nga nung nag-live ko para ni sa mga walay lugar nga makasimba, at least makapaminaw mo pulong sa Ginoo. Okay? So God bless brother John Maxwell Sultan Kalapas. God bless you more. Thank you for your time. A shout out from from Turel Davao, brother Marlon Morales. Okay. Praise God. Hallelujah. So nade ko i-shout out diri kay grabe ko no sa isla sa Dawahon igsoon sa somewhere in Leyte. Grabe daw lanog-lanog daw dito ang atuang kuan, ang atuang live ko no. So akong gi-shout out ni be mga avid listeners na to from Dawahon, Southern Leyte. Okay, akong gi-shout out no, ang ingon diri kay maglanog-lanog daw ta dito, no. Sige daw nagpa-speaker dito kusog kayo. Akong shout out from Dawahon si Sister Lilia, okay? Sister Lilia og si Brad PD Pinula, okay? Shout out to Sister Lilia og Brad PD Pinula. Okay, nga sige og paminaw nato or tan-aw nga naa sa isla sa Dawahon. God bless you igsoon. Kita ra tapuhon makalaag ko diha unya. Ang dami lang ko yung tinuwa kanang kuan ba kanang nindot kay sabaw bitaw. Muhigop ta diha. Lamiar ba sa inyong kuan dai wasay-wasay bato basta naay gidas Pastor Marlon nga basta lami kay kuan no. Og si shout out Pastor Marlon og iyang whole family from Dawahon, Leyte, shout out. Okay. Let's pray kay ang oras nagdagan and yes, mo lantaw sa ko dito sa church igsoon kun saan ay naitabo dito. Okay? Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Let's invite His presence. Kay kung wala siya, watay mahimo. Kung wala ang Ginoo, igsoon, dili ta makasabot aning pulong niya. Kay ang pulong sa Ginoo, kung atong utok ra nga, atong tawhanong pagpanabot, atong gamiton. No, dili ta katugkad. Amen? But if we invite the presence of the Lord, if we invite the Holy Spirit to guide us, no, nga mulamdag kanato, makuha ginato ang mensahe sa Ginoo. Amen. Watching from Sierra Bulyones, basin mao ni nakita na ko ni dito. Christy Jean Botron Umak, God bless you sister. Okay. May bundag pastor from brother Ryan Galaneda of Germany. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence this morning with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another opportunity that you've given to us today. Thank you, Lord, for another blessed day, another morning. The first blessing today is the gift of life. Thank you so much. Salamat, Ginoo, sa kinabuhi. Ngay mong gihatag na usab kanamo karon, gi-extend nimo ang among kinabuhi. And thank you, Lord, sa libreng gininhawa, libreng hangin ngay mong gihatag namo. Lord, ya daghan ang wa kamata gahapon. Daghan ang wala kamata karon. Apan imo ming gipamata karong adlaw. Salamat kayo, Ginoo. Again, salamat sa gasa sa kinabuhi. And this time, mamalandong na usab mi sa imong pulong. Before we proceed, please search our hearts, Lord.
So siya mong kasing-kasing kung naay mga butang nga wa ka nalipay, mga butang nga mahinungdan nga dili mo penetrate, dili mo tuhop ang imong pulong kwaa kini. Limpyuhi mi, hinlui mi Ginoo, himoming takos, himoming angayan Ginoo nga mamati, mamalandong sa imong balaang pulong. And Lord, tagay mi kasing-kasing nga kanunay madinawaton, kanunay mapainobsanon, anda mo dawat og correction. Labaw tanan anda mo sunod kanimo Ginoo. Tagay mi kaalam nga langit nun Lord, samtang mamati mi sa imong pulong, mamalandong kami niini. And then Lord God, you alone will be glorified this morning. Wa mi nagpataas og simbahan, og pundok or grupo, but we lift up only one name, the name of Jesus Christ. It's always Jesus reigns in this place, in everything we do. It's Jesus reigns. Ikaw among gituboy, gipataas Ginoo nining kabuntagon. Ikaw na bahala, Lord God. Holy Spirit, we welcome you. We welcome your holy presence, and let your will be done. I pray to all of the viewers, to all of the listeners right now, Lord God. Bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo. As we listen to your word this morning, let it be, Lord, nga among mabati, imong gahom, imong presensya, imong hikap, imong dihog Ginoo. Ang manifestation sa Holy Spirit among masinati this morning. Again, Lord, thank you. This is all about you. Wala mi nagpataas among kagalingon. It's all about Jesus. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Thank you for the victory. We rebuke, we cancel every distraction. And thank you, Lord God, for the peace of mind right now. Nga wala lang ma-focus, ma-sentro. Ikaw lamang. Mao kini nga mong pag-ampo, amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, this time we have 66 viewers. Okay. Come on, atong i-share. Anyway, shout out na ko ang nagpadala ni si Sister Christine from Armed Forces of the Philippines, na nakabutang rin Office of the Vice President of the Philippines, to Pastor James Duman. Giya dyan yung gihatag souvenir. Ligon kayo, ligon na eh. Praise God, let's go. Maing bundag pastor watching from Singapore, Sister Annalisa. Again, thank you kay sa mga subscribers sa nga page. Welcome ang mga new followers. Salamat kayo. And nasa uban na mag-send og stars. Thank you sa kayo. This is for the glory of the Lord. Let's go. Dalita kay bunal tarong tataod. Hallelujah. Praise the Lord. Let's go. Anyway, ako rin i-shoutout akong team sa Living Water Christian Fellowship nga tigsulod sa Cebu City Jail. Kalimot kong shoutout, no? Shoutout ako sila si Sister Pastor Ninette, si Sister singano to nila, Jordan, Sister Sheila, Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Jimuel, Brad Louie, Brad Arturo, Brad ba na to kalimot kaning mga igaagaw, kaning mga kaliwat nga mga Flores, Arturo, basta kalimot ko. Unya sila si Pastor J, kintanaw karon, Pastor Herman, tanan from Living Water Christian Fellowship. Og shout out na ko tanang mga brad na ko diha. Sila si Brad Aris, Brad Mago, shout out. Brad Ibang, Brad Kenneth, Brad Jao. Sila si manghod ni Brad Jomar na sa Maximum 19. Shout out Maximum 4 RDC1, no? Og sa kamo ba to diha ang mag-anniversary o advance blessed anniversary kita tapuhon. Brad Ayan ang mayor sa RDC1, shout out. Tanan no. Okay? Og sa mga warden and jail officers sa Cebu City Jail, shout out og salamat ng marami no sa higayon kanunay nga you allow us to deliver the word of God diya sa sulod sa silda. Thank you. God bless. Okay, let's start. Watching from Mati City, happy Sunday from Chimet Fondal. Let's go. Text daw na to igsoon from the book of Revelation. Ningon diri ang gipadayag or pinadayag Kapitulo 3 versikulo 7 ingon ang pulong sa Ginoo. Okay, again gipadayag 3:7 ingon diri. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Okay. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod ug ang nagkupot sa yawi ni David. Walay makasira sa iyang ablihan. Dra. Ug walay makaabli sa iyang siradaan. Mao niya tong punto. Again, gipadayag Kapitulo 3 versikulo 7. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia kinang mensahe sa nagingon sa balaan ug matuod. Okay. Ang nagkupot sa yawi ni David, walay makasira sa iyang ablihan. Ug walay makaabli sa iyang siradaan ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay?
Mao kini ang ato minsay ning tagnas kabuntagon rigson kani nga linyada gyud. Kaning linya nga walay makasira kung iyang ablihan. Ug walay makaabli sa iyang sirad-an. Unsa may buot pasabot ani pastor? Ang buot ipasabot ani sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga ko once si Lord mo desisyon way makabag-o. Once si Lord mo lihok walay makapugong. Once si Lord mo bless nimo walay makapugong. Once si Lord magpataas nimo walay makabira nimo paubos. Amen. Once gidestin ka ni Lord nga panalanginan, no, walay makatunglo nimo. Sila pay matunglo igsoon. Ngana na. Once si Lord mo lihok sa imong pamilya nga wa pa nangaluwas, maluwas gyud na. Amen. Once si Lord mo decide sa usa ka butang sa imong kinabuhi, matuman gyud na igsoon. Bisan pag unsay buhaton sa yawa nga distraction, pugna niya. Bisan pag mag-unite, maghiusa ta ng demonyo sa imperno para pugnan ang buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi, para pugnan ang iyang promotion nga iyang ihatag nimo, para pugnan ang iyang nindot nga opportunity, ang kauswagan ng pag-asenso. Dili kapugong ang yawa nga anuman. Ingon ang pulong sa Ginoo, once si Lord ang muabli way makasira. Ug once si Lord ang musira, wala say makaabli. Okay? Tanawa, kung balik ko, no? Walay makasira sa iyang ablihan, no? Walay makasira. Once si Lord maghatag og opportunity, open doors of opportunity sa imong kinabuhi. Okay? Nga maayo. Okay? Once ihatag gali na ni Lord nimo, nagiabli siya pultahan ba to promote you, aron mo for you to success igsoon, mo asenso ka, walay makasira. Amen. Once ablihan na sa Ginoo igsoon, ang oportunidad, ang pultahan, alang sa kaluwasan sa imong tibuok pamilya. Amen. Sa imong tibuok kadugo, walay makapugong, walay makasira. Ingani si Lord. Kaya once ni-decide si Lord anang butanga, it will come to pass. Amen. Ma-fulfill gini siya. Okay? Sige ngon rin, walay makasira kung siya muabli. Amen. Ingana ka gamhanan ang atong Ginoo igsoon. The moment God opened the doors, unsay mga doors, opportunity sa imong kinabuhi, no? Mag-abli ba si Lord og bag-ong ministry nimo? I-promote ka. Walay maka-distract, walay makaguba, walay makapugong igsoon. Kabalo si Lord sa siyang gibuhat. Nganong iyang giablihan ang apultahan para nimo. Amen. Once si Lord mag-open og doors nimo, example, nay ablihan nga pultahan ang Ginoo sa imong kinabuhi nga example ministry nga dako ra isura ni di man nako may no. Once si Lord mag-open og pultahan, kabalo siya sa imong kapabilitisan. Kabalo si Lord nga mahimo na nimo, no? Og walay makapugong igsoon, no? Walay there's no distraction. Once si Lord mag-abli og pultahan nimo, may tabo gina siya. Amen. Once ablihan na ni Lord ang pultahan sa kauswagan sa imong kinabuhi, kay ipauswagon ka sa Ginoo, i-bless ka ni Lord, tagaan ka ni Lord og sakyanan, kay angayan man ka, no, palambuon ni Lord imong kinabuhi din, way makapugong igsoon. Way mga tao nga makamarites nimo kanang dauton bitaw ka, wala. Bisag kung saon nila guba sa imong kinabuhi, imong dungog igsoon, i-lift up jud ka ni Lord, kay giablihan man ni Lord ang pultahan ana. Amen. Ingana kagamhanan ng atong Ginoo. Amen. Pareha na ko igsoon, kay balon mo sa imong kinabuhi, salbahes, adik-adik, nas kalibutan sa una. Apan sa dihang ang Ginoo ning abli na og pultahan, kay this is the right time. This is the appointed time nimo, gahi kag ulo, gamiton na tika. Kay ning daghan na karon ng mga kriminal, mga adik-adik nga sama nimo. Gusto ko nga gamiton tika ngadto nila. Kay diha kagikan, no? Di ka patuo mangita kog paagi, no? Mag-abli ko aning pultahan na. Ug once ako ning ablihan, di ka kabaliban mo tong nabuang nako. Mao to. Para sa uban o para nako igsuon na hadlo ko akong family, kay nabuang na ko, kay magistorya naman kog kahoy. Magistorya na kog ako ra usa, madlo ko sa kong anino, mudagan lang ko nga way nagupod. In how many days to na kong giantos, kay ang normally kung musaka ang among kabuhi sa mga adik-adik igsuon, mawara dayon. Pero kato igsuon in how many days na mahadlo ko sa kong kagalingon, di ko katog bisag wala ako nin suyop igsuon, kay murag naay mo kamang nako sa atop, inighangad nako sa atop ba, murag magnaay ni kamang ilaga ra di ay. Murag something ingana bitaw. So ato nga time igsuon, para nako negatibo, para nako guba na akong kinabuhi, but para sa Ginoo it's an open door.
nga niabli ang Ginoo pultahan sa ministry nga mutubag na ko sa tawag niya. So giblihan na sa Ginoo ang ministry. Way nakapugong igsoon ang mga demonyo wa kapugong mao ning karon na gitawag og ginganlan nila og Pastor James from Bohol. Grasya sa Ginoo. Tungod kay si Lord nag-abli og pultahan sa akong kinabuhi. Og dagang kay ning lutos nako more than 10 times ko ning ingon sa Ginoo, Lord muundang kog pamastor, muundang kog wali kay kanang mamastor Ginoo way sweldo. Ang kanang mamastor Ginoo magsalig lang na og grasya nimo. We always walk by faith. Ang mamastor walay regular nga income. Luoy kay Ginoo, manrabaho na lang ko Lord B. Gusto ko magpulis kay mo support ko sa ministry. Gusto ko mo mutabang lang, masuporter lang ko ba. Pero igsoon tungod kay ning abli na si Lord nga mao ni himuon di kang alagad nako. Okay? Ablihan ko ni. Nabli yun siya. Wa ko'y choice nabli. O walay nakasira. Hangtod karon igsoon. Tungod kay kani nga pultahan. Ang Ginoo may nag-abli. Dagan kay mga paglutos, pagsulay. Dagan kay luha na usik na ko. Dagan kay nga times na disappoint ko. Nasakitan ko. Apan tungod kay kani nga opportunity. Ingon nga servant. Ingon nga minister ni Lord. Kani nga pultahan siya nag-abli. Wala gyud nakasira until now. More than 13 years na ko igsoon nga nagsigi og wali na sa ministry. Grasya sa Ginoo. O walay isyu nga nakasaog babay. Tungod kay kaning ministry giblihan sa Ginoo. Praise God, himaya sa Ginoo. Once si Lord mag-abli og pultahan sa imong kinabuhi, igsoon paminaw. Look at me. Once si Lord mag-open og opportunity, unsa man nga opportunity, trabaho, negosyo, or of course once mag-open si Lord og opportunity for business, basta siya lang nag-abli ha, dili ikaw nag-abli siya. Dili mo abli si Lord og opportunity nga mag-business ka kung di kay pauswagon. Once si Lord mag-abli, ihatod jud ka sa kauswagan, pag-asinso, kalambuan, no? Once si Lord mag-abli, kaya na nimo. Makaya nimo niya i-bless ka ni Lord anong dapita. Unya walay makapugong niya na ngano man si Lord may nag-abli. Ingon sa siyang pulong, kung siya ang mag-abli way makasira. Amen. Sometimes ang doors nga i-open ni Lord sa itong kinabuhi para nato lisod man murag magduduha ta ba kay lah something opportunity ha Lord, mahimo ba na ako, makaya na ko ni? Di ba usahay anak ta bitaw, doubtful ta ba? But then mao nilang ni Timan Igsoon. Once si Lord mag-open og door diha kanimo. Kabalon sa siyang gibuhat. Kailan sa siya nimo. God knows your capability kung unsay buhaton nimo. Kabalo si Lord nga kanang giablihan niya nga pultahan, fit ka diha. Mahimo na nimo, makaya na nimo unya. Bisag na ay unos dia, way makasira na kay ang Ginoo nagabli. Bisan pag ang yawa igsoon mo sir, wala. Bisag kinsa man ang mulutos, wala ay makasira na. Ang Ginoo ang nagabli. Once gi-promote ka, open door man na. Open doors for promotion unsa man na. Wala ay makabira nimo paubos. Amen. And then next line mao ni. Pilmiro, wala ay makasira sa iyang ablihan. Ikaduha igsoon, wala po yung makaabli sa iyang siradaan. Kuha ninyo. Once si Lord magsira o pultahan sa inyong kinabuhi, wala'y makaabli. Kayo sa'y manggodigsoon sa atong kinabuhin Kristohanon. Sometimes, there are so many situations, there are so many times that God will close the door or magsira siya og mga pultahan sa imong kinabuhi or usa lang kapultahan sa imong kinabuhi. Usay atong ablihan. Kabantay mo? Usay, igsoon di ta kadawat nga gisiradaan sa Ginoo ang usa ka pultahan sa atong kinabuhi. Usay mamugos na ablihan na to. Dili na maabli kay ingon man siya. Kung iyang siradaan, wala ay makaabli. Amen? Okay? And based on my experience, once si Lord magsira og na siya siradaan nga pultahan sa atong kinabuhi. Dili na siya magsira og pultahan nga wa siya laing pultahan nga ablihan. Amen? Uniti man Exxon, once i-allow ni Lord nga naa siya siradaan nga pultahan sa imong kinabuhi. Ang closed door man gud Igsoon ang meaning ana mura bitaw og kanang mag-uol ka kay closed door gud. Kung open doors murag okay pero closed door gali Igsoon murag ang imuhang bation na kay yay gisiradaan man murag nawa ang opportunity ba murag, closed door means kay manukto ka sira ana bitaw murag wa gitugot sa Ginoo man ay mga closed door wa gitugot sa Ginoo gipaundang sa Ginoo okay closed door na pero mao ni man Igsoon once i-allow ni Lord nga siradaan niya ang pultahan sa imong kinabuhi. Nasa siradaan something nga iyang isira sa imong kinabuhi. Meaning Igsoon na nga di na gyud siya maabli. Usahay Igsoon nay siradaan si Lord, nay kwaon, nay ipaundang si Lord sa atong kinabuhi. Putlon, i-cut off ba?
Mao na meaning sa closed door. Masakitan ka. No? Nya mas tungod kay nasakitan ta maning kamot ang atong ablihan, di na ta kaabli. Ug mao ni Timan Igsoon, once i-close ni Lord ang door, di nabot pasabot igsoon nga nasayop siya. Sometimes ang closed door, it means protection. Amen. Sometimes closed door, it means protection. Kay kana siya nga door, kana siya nga opportunity, kana siya nga gibuhat nimo, kana siya igsoon nga sitwasyon sa imong kinabuhi, makadaot ba nimo? No, i-lead ka sa unahan ani si Lord man gud nakita ang unahan niya. Nakita to sinugdan. Tanaw sa Ginoo, sa unahan ini makadaot ni nimo, malayo ka nako, so i-close na ko ni. Amen. I-close niya kay ngano man ang meaning ana is for your safety. Disable lang ka ni Lord kay makadaot na nimo. Mo na usa sa rason igsoon nganong sirad-an yang pultahan. Amen. And one of the reason igsoon also nga nganong sirad-an sa Ginoo ang pultahan sa atong kinabuhi tungod kay na siya mas better nga door nga iyang ablihan para nimo. Because our Heavenly Father always aim the best for us. Ang atong amahang langit noon igsoon, ganahan siya nga ang atong matagamtaman, the best good. Amen? The best good. Mao na nga, sometimes i-close ni Lord ang doors. Naipultahan sa itong kinabuhi nga sirad-an sa Ginoo. Kay nga naman, tanaw sa Ginoo, anak, love ti ka, palangga ti ka, giduphan ti ka, babaw sa krus, sa Kalbaryo. Gamay rin kayo na, oy, minimum raman na ay the best nga giandam ako. Sirad-an ako ni naka. Sirad-an ako ni kay naay mas maayo, mas nindot, mas labaw, no? Mas bungga nga akong ablihan nga pultahan para nimo. Thank you, Star Senders, God bless. Thank you, brother James. So, ana na siya mga igsundo. Ang uban igsuon kay di kasabot sa closed door. Ang ubang Kristiyano masuko or mamugos questionon si Lord, ngano man ni? Hindi pa rin kamot na ko nga maabli ni pultahan na kaning opportunity. Gisira man ni mo, Lord, sayang akong effort. No. You have no right and authority to question the sovereignty of our God. Our God is the perfect God. Wa siya masayop nga iyang gisirad-an ang pultahan. Again, usa sa rason nga gisirad-an sa Ginoo ang pultahan sa imong kinabuhi. Kay nakita sa Ginoo nga mas deserve ka og the best. Yes, maayo na nga pultahan, pero nakita sa Ginoo, napailabing maayo ni mo nak. Darabli, sirad-an sa nako ka. Kay kung akong ablihan ning laing pultahan niya, di na ako ni sirad-an ning pultahan dire. Di man nimo mabantayan ning bag-ong pultahan, sirad-an ako ni. Aron ari kas bag-ong pultahan. Kay naay new open door nga akong itugot, ihatag ablihan nimo nga mas maayo. Mas maayo nga opportunity. Mura ra man nang-apply kag trabaho. No, suko ka kay gusto ka nga kanang gusto ka nga mahimong maestra, wa ka na itime, wa dito ka ning pasar sa pulis or something ana bitaw. Murag wa ka gitugot sa Ginoo nga magmaestra kay ari kas pulis. Daghan bitaw kog classmate karon nga criminology. Unya wala man na pulis, nagbumbero na mas bumbero. Wa gitugot bitaw. Gi-close, nabagsak sila pero open door na sila sa bumbero sa fire karon. Ang uban ang open door na sila sa jail officer sila nga na bitaw. So, once si Lord igsoon na ay pultahan nga sirad-an sa Ginoo, ayaw kabalaka. Ayaw kaguol, ayaw paghinoktok, o ayaw complain, ayaw question na si Lord. Kay once si Lord, iyang sirad-an ang pultahan na, meaning ana iyan ang gisirad-an, kay nasa ablihan nga mas maayo nga pultahan, nga anha ka niya i-bless, panalanginan, i-promote. Why? Because you deserve the best, kay anak ka sa Ginoo. Maunay usa sa rason nga naay closed door. O ngayon ang pulong sa Ginoo karon sa pinadayag igsoon nga once si Lord mag-ablihon ay makasiraan ni. Og sa kana nga giablihan niya igsoon. Gisirad-an. Wa nay makaabli na no. So ayaw na jud pamugos kay usay mas stress ta, ma-depress, mag-struggle kay bisan gi-close na ni Lord. Di pa ta ka-move on. Mangita pa tagpaagi nga atong ablihan ba. Mura ra gud nag-ex nato. Nga gitugot sa Ginoo nga buwagi na kay di na mao ang babae o lalaki nga kung giandam nimo. Pero sa dihang nagdagan ang panahon, ngadto igsoon, mubalik ka kay murag ni nakinumdum ako sa kong ex, nag-attempt ka nga mubalik ka, gi-close na gali na, ayaw na. Once God close the door, naay usa ka pultahan nga sirad-an sa Ginoo sa imong kinabuhi. Again, it means nga naay better door ahead nga ablihan sa Ginoo para nimo. Ayaw pamugos. Again, first reason nga nung sirad-an sa Ginoo ang pultahan, una, for safety. Kaya maybe that door maghatag og distraction nimo.
kana siya nga opportunity, kana nga imong gilingaw-lingawan or trabaho nimo, kana siya igsoon nga door, it will lead you to destruction, yung malayo kas Ginoo, no? Mao nang i-close niya. Meaning, ana igsoon, usay siradaan sa Ginoo ang pultahan sa atong kinabuhi kay for our safety, gi-safe lang ta ni Lord. Ikaduha igsoon, usay siradaan sa Ginoo ang pultahan sa atong kinabuhi ug wala nay makaabli ni tungod kay na siya ablihan nga bag-ong pultahan nga labaw pang maayo or mas maayo. Mao nang ayaw sig panuktok ana gisiradaan na gali na sa Ginoo. Amen. Naay mas maayo. Ug naganindot igsoon mao ni timan once si Lord mag-close, nay siradaan si Lord nga pultahan nimo. Dili gyud na may tabo nga wala siya ablihan. Amen. Once si Lord, timan ilang ni igsoon, once si Lord na ay opportunity na i-close ni Lord sa imong kinabuhi. Dili gyud na may tabo nga buhaton sa Ginoo nga walay ablihan siya nga laing pultahan or usay pagali apilon pa niya abling bintana daghan kay na. Bintana it means mini opportunity na. Amen. Di pa kana igsoon gisiradaan niya ang usa ka pultahan, usar na kapultahan. Pero na siya ablihan lain usa ka pultahan unya daghang bintana. Nindot ka meaning daghang opportunity. Daghang responsibility nga i-promote ka, nga magamit ka sa Ginoo. Amen. Unyawan si Lord ning sira na ato, wala na dyan makaabli ito. Mong ayaw na lang panuktok. Ayaw pamugos nga, Lord, gusto ko no, ayaw. Gisiradaan na gina sa Ginoo. Si Lord wala masayop sa pagsira. So kung naing nagtanaw karon diri igsoon nga usahay, makauna-una ka sa closed door ba? Nga ngano man to nga gitugot man to sa Ginoo nga mayo ba yaon ta to? Pero ngano man to ha? Anang bitaw? Nga nag-uol ka. No, kay closed door, it's closed door for you. Unsa may closed door nimo karon igsoon? Timan si Lord wala na sayop nga gi-close niya. Closed door it means na siya bag-o new door nga iyang ablihan. And that door is better than the other one. Katong gisiradaan sa Ginoo nga door igsoon. Kabalo si Lord nga para niya, yes maayo to, kabalo si Lord nga maayo to kay siguro ang uban diya ang tan-aw mingon siya nga. Mingon mo diya nga maayo man to Lord, pero nganong gi-close man nimo? Yes, si Lord kabalo sad nga maayo to. Pero si Lord palangga ka. Si Lord nag-aim og the best for you. Mao na nga siradaan gyud niya kay aron matuman ang iyahang gi-design nga plano nga i-promote ka sa Jeremiah 29:11 ay gi-design si Lord nga labing maayo, the best plan for you. The best future nga gihan-ay giplastar sa Ginoo. Di man na matuman kung di niya siradaan. Mura ko something. Kung di na bungkagon sa Ginoo, di ma-build up ni Lord ang iyang gi-design gyud nimo. Amen. Mao na siya mga igsoon nga ayaw hilak kaguol kung si Lord mag-close og door. Blessed Sunday, Pastor Jim, ask na ko unsa na nga verse nana sa Revelation 3. Nasa caption igsoon, no? Mao na siya mga igsoon. Di ta angay mabalaka maguol kung naay pultahan nga sirad-an sa Ginoo. Ayaw pamugos og abli, panuktok ang uban si karan. Lord, ngano manggibuwagan ko. Lord, ngano dako na kay ko gasto Ginoo. Sayang ako ra bay tiglod atong akong uyab. Lord, nag-engage na mi. Na nami engagement ring, na nasan mi wedding ring. But why is it, Lord? Lord God, nagkuan na mi. Itawagan na kanang namay na. Namalayi na Ginoo. Pero ngano mang Ginoo nga imo ning gitugot. Ayaw pag ngano. Gi-close na ni Lord ang pultahan kay nasa the best nga giandam Paris ni ako day 3 times na ko 3 times ba? 2 o murag 3 times katong nakabuntis ko gitubang na ko magminyo na kunuhay pero ang tanan na excited ako is unsa kay feeling nga maminyo no excited ko unsa kay feeling maminyo nga nay anak nay pamilya nga nay asawa unsa kay feeling ni unsa ka ang kalipay nga akong matagamtaman kay maminyo na ko, yes, at last, di na ko single, yahoo! All of a sudden, gibungkag sa Ginoo ang among relasyon. All of a sudden, gi-close ni Lord ang door atong mga bayhana. Kunya, nasakitan ko, naghila ko, igsoon, there are so many nights nga naghila ko kay naay usa nga babae nga, grabe, layo na kay may og kanang nagikuan ba, kasi natian, kay pila na ka years, 5 years? Kunya magto kung mauna naghangkay mga plano pero gibungkag sa Ginoo. All of a sudden gi-close ni Lord ang doors and then every night magsige kog hilak. Mag-prepare kog wali di ko ka focus kay makauna ko ato niya ba. And then gi-comfort ako ni Lord, giayo ni Lord naka-move on ko. But still nag-attempt ko nga imubalik, no? Mubalik. Pero mao la ginawan si Lord magsira o pultahan, dili na pwede ni mo oblihan. No? Pero mao lagi and then eventually sooner or later I realized nga mao to akong nasabtan na si Lord nga ako ning gi-close. Katong mga minyoono nimo, di gito mao.
Mga maayo to, Kristohanon, ganahan kanila pero naay the best para nimo, nga fit nimo. Ang imong weakness, may strength niya. O ang weakness niya, may strength nako. Mao na nga nagkita, mi sa kong asawa. Gisiradaan sa Ginoo ang pultahan atong tulo kami ni uno nako. Nag-abli si Lord og the best door for my wife right now. Nag-abli siya, mautong gihatod ko niya sa Hong Kong. I was invited in Hong Kong. Once or twice ko nag-adto dito, nakashare ko sa pulong sa Ginoo. One of our followers, diriran, may nagkita. Nag-invite ko niya dito. Nakawali ko, grabe namuhat si Lord ko. So, kay manifestation dito, so, and then, pa ko magtuo nga, that moment also, nag-open na si Lord og door for me, nga makita na akong partner, nga mauni karon akong nakauban sa ministry, ang akong kaabag, dili ibabag, very supportive sa ministry. Mo ni akong asawa, Exxon. One of the leader as well sa GIL, sa Jesus is Lord Church sa Hong Kong. Kita mi. No, so after that realize na ko tanan niya mao gyud ni. Dili man nato makita ang open doors nga bag-o, nga nindot, nga labing maayo, nga the best, nga perfect door for you. Kung dili sirad-an una ni Lord ang pultahan. Kuha ninyo. Sirahan sana niyang una. Amen. And then, kung sirahan na gali sa Lord, kung nagtanaw mo karon, gisirahan na gali na ni Lord ang pultahan. Example, wala ka kapasar, nakay gi-applyan, wala ka kapasar. Nakay gipangandoy nga niya, wala pa kakatawagi karon, wala ka kapasar. Dili ka dapat mag-uol si Lord, perfecto wa siya masayop nga nung gi-close ni Lord ang door nimo para anak kay naa siya labing maayo para nimo nga pultahan nga iyang ablihan. Example, nabay business nga i-open si Lord para nimo. Another door na siya nga mas maayo kaysa atong mantrabaho ka. O napay mas maayo nga trabaho nga giandam ni Lord para nimo. Something ana, no? Walay closed door nga gitugot sa Ginoo nga wala siya ablihan nga another open door or new door. Ang ugang nga kanindot igsoon kay ang bag-ong pultahan nga iyang ablihan mas the best. Pinakalami na, pinakanindot. Amen. So mao na igsoon, no? So og siya gali ang mo close ingon dire wala na po yung makaabli. Mao na nga ayaw na lang pag-attempt nga mobalik ka. Once gitugot sa once wagali gitugot sa Ginoo meaning closed door na. Nang-apply ka pagka maestra, wag gitugot sa Ginoo closed door na. Okay? Nang-apply ka pagka pulis unsa man dia closed door na. Pero kung gusto ka nga mapulis o makuan hala, pang-apply lagi pon. Ug di ka itugot closed door gid na, give up na lang kay naay another door si Lord nga giandam para nimo nga mas maayo. For you. That door igsoon mao nay mag-lead nimo ngadto sa pag-asenso kauswagan sa imong kinabuhi. Amen. Kay si Lord igsoon palangga ta ni Lord. Anak ta niya. Di siya gusto nga tagaan lang taog mga tira-tira lang o mantinil. No. Anak ta sa Creator of heaven and earth. Tag-iya naghimo sa tibuok kalibutan. Nya tagaan lang ta niya mga ginagmay no. Dinagko gina. Mao na nga ayaw kabalaka kaguol ayaw hilak kung naay pultahan sa imong kinabuhi nga gisirad-an sa Ginoo. Wa ko kapasar sa interview, wa ko daghan kayo nabangkrap akong negosyo. What if gi-close na ni Lord kay nasa i-open bag-o nga diha kay promote nga na bitaw. Once na closed door, na junay new door nga mas the best kaysa atong gisirad-an. And that door diha ka i-bless, diha ka i-promote. Diya ka pauswagon. Diya ka gamiton ni Lord effectively that door. That is why dapat excited ka. Excited ka kung naay closed door. Why? Kay naay new door nga iabli ni Lord para nimo. Diha ka i-bloom. Murag bulak bitaw igsoon diha ka mo bloom igsoon. Amen. Ana si Lord. Bare nako. Nangandoy ko mapulis, gi-close ni Lord. Chok. Pastor ka oy. I remember one time, igso, di malimtan ako. I don't know kung kaibaw ang ako ang mga igso na niya. One time, igso, katong grabe na ko, di na mabangbang akong kaadik-adik ba. Pero at the same time, sa adik-adik ko, na maligya og syabo, salbahis ko, barumbado. Ang akong una-una, igso, magpulis dyo ko. Kay og mapulis ko, drug protector ko niya. Daghan ko kay mga chicks, ba, mga babae, magsabak-sabak, wala og tuo. Mao na akong pangandoy. Niya, ingon sila, bright ko. Sige, dagko kay ko grado, igso. Mao to nga, gusto ko mapulis ko. And then, usa ka adlaw igsoon. Mao na akong pangandoy ha. Mao na nga door kung gusto. Okay? Police. Okay nya. Graduating na ko 2 months na lang mo graduate na ko. Usa kay gayon igsoon akong papa. Ning uli ko nga hubog man sila ko ato, ning uli hubog or sabog. Basta permente man na mag-uban ako sabog hubog. One time ning uli ko sa balay, murag gabi na kay to, murag nangatuog na sila. Akong papa igsoon.
ning ablis pultahan. Nya, tanaw siya na ako, gakos ko niya. Pirmi man ko sabog. Gigakos ko niya, daddy na ko, kung papa. Ana siya, ang yung tawag na ko kay gwapo man. Bisag bati, tagnawang magwapo yung tawag. Ana siya, gwapo. Kadungog ko nga, kung ano man daw ka, kanang namaligya na daw ka. Nangingon ba, mauna yung mga istorya, namaligya na daw ka. Naining dool na ko, drigi, istorya ang imong kinabuhi. Nga, namaligya na daw ka niya. Naa daw kay tao, nga barkada ni mo nga, mao'y gipadala ni mo sa item, sa Shabu. O niya, adik na kay ka, na, niya, atong kuan, kung sa mo to katinood, nakabuntis daw ka. Ana, bitaw, ingingnan ko sa kong papa. Kung papa naaman diri. Niya, tanaw ra ko niya, sabugay ko ang mata mo koy klaro ba. Pero kay ba mo kung say tubag sa akong papa, aw sunod nga linya siya nga. Bisan pag mauna ilang gisulti nga drug poser na kakaron, adik-adik ka, nakabuntis ka og babae si kuan imong nabuntisan. Nya sige kag panghilabot og kwarta nako, sige kag pangawat. Bisan og unsa nga kung nakit-an nimo. Usa ka adlaw mahimo jud kang pastor. Kay napaka sa tiyan sa imong mami, buhi pa mas mami ito. Sa gamay pang tiyan sa mami nimo, sige na ko og ampo. Nga kani siya ginganlan ako ni og James kay usa ka adlaw mahimo ning pastor. Giampuan ko no kunya, gilihans ko ba sa kong papa sa tiyan, anto ning dako hinggawas ka. Sa karon wala pa na nako nakita kay karon napaka sa kangit-ngit. Pero usa ka adlaw madakpan ra jud ka sa Ginoo. Okay? So mao ni karon igso nahimo kong pastor, nay Pastor James diri sa Bohol igsoon. Okay? So gi-close ni Lord ang door nako nga mahimong pulis. Although karon ang akong atubang kanunay pulis kay ako may tigwali sa mga pulis. Mura ra pug og pulis, no? Ako'y tigwali daghang kay mo invite na ko nga mga kapulisan, mga station. Usa ko sa PNP life coach, no? Gi-appoint ko diri sa MUA. Basta daghan kay kog station na sudlan. Kay sagaran mga drug symposium, mag-seminar speaker ko kung kauban pulis, no? So gi-close ni Lord ang door for me to become a police officer. Bisag dagko og grado unta, ingon sila bright daw. Gi-close ni Lord ang door. Nya na siya new door nga yang gablihan nga pastor. Nya dire ko effective sad. Di ba? So makaingon grasya sa Ginoo. Yes, makaingon jud ko nga effective ko kay nakita po nako na ako'y mga disciples online. Ang uban nagtan-aw karon nga mga banggitang adik-adik kriminal nya na bag-o na karon nya. Diri sad personally nasad ko'y mga disciples nga gipiyal ni Lord nga mga piniriso gikan, mga uban daghan nagipatay, mga adik-adik hitman, drug lord na karon. So kaingon ko nga tinuod jud nga once si Lord mag-abli og bag-ong pultahan nimo, nya nasa siradan kanang bag-ong pultahan igsuon. Mas maayo gina the best na unya gamiton ka ni Lord diha effective ka diha ka palambuon, pauswagon, pasinsukon, diha ka mo bloom as a flower nga nindot tan-awon, mahimo kang panalangin ana nga new door nga giablihan sa Ginoo. Amen. So mao na igsoon again. Ingon si Lord sa iyang pulong kung siya mag-abli, walay makasira. Og siya makasira, way mo ay makaabli. So if ever there's anyone who are watching this time kay nagdali man ta nay closed door sa imong kinabuhi, no? Ang uban gali siguro ka-relate ani, di ba? Kasuway na mo, na disappoint mo kay nay closed door, but later na realize nyo nga naa day mas maayo, nay open door, di ba? Ana na si Lord na. Kung nagtan-aw ka karon diri niya, naa ka sa disappointment kay bag-o pag gisirad-an ang pultahan nimo. Just be happy and be excited kay nay ablihan si Lord nga new door for you. Ayaw lang pamugos niya. Ayaw pag-attempt og tok-tok abli sa pultahan nga gisirad-an. Kana kay gisirad-an na ni Lord. Nasa purpose og iyan ang gisirad-an. Ingon siya diri siyang pulong way makaabli. Ablihan na nimo mag-struggle ra ka. Di ba? Ma-disappoint pag ka lalo, ma-depress pa ka. So pasagdi na gi-close na ni Lord ang door kay si Lord kabalo siyang gibuhat kay naay mas maayo nga pultahan nga iyang giandam nga blihan nimo. O kana nga pultahan dalhon ka sa hayag nga ugma. Kana nga pultahan na diha imong bright future. Kana nga pultahan na diha igsoon ang imong promotion, na diha igsoon ang kauswagan, kalambuan, pag-asinso sa imong kinabuhi. Kana nga pultahan ministry ng imong bag-o nga diha ka effective nga gamito ni Lord. Amen. Mao na igsoon, mao na nga dita mo question. We don't have any right to question God for the closed doors because God will never close doors in your life kung wala siya ablihan nga bag-ong pultahan.
Aside sa bagong pultahan nga iyang ablihan pa dyan yung daghang bintana. Wow, there's so many opportunities. Many responsibilities nga i-bless ka, gamiton ka sa Ginoo. Amen? So, mao na igsoon nga na, kanindot atong Ginoo. And aside from that, to end this mga igsoon, once si Lord mo, himo na mo, close na siya, niya mo abli, wala na dyan makausap na. Once mo decision si Lord nga ablihan ni nga opportunity ni mo, ablihan ni nga pultahan, walay makapugong igsoon, walay let's say, walay makaguba ni ana, walay makausab ana. It means nga once i-bless ka ni Lord, walay makatunglo nimo, walay makabira nimo paubos. Once ablihan na ni Lord ang pultahan nga panalanginan ka, gidestin ka nga i-bless ka, i-promote, walay makapugong ana. Amen. Kaingon siya dire, once He opens the door, no one can shut it. Walay makasira. No one can close it. Ingana kagamhanan ang atong Ginoo. Bisan ang yawa igsoon magkuha sa iyong mga demonyo kay atong sila. Di ko gusto nga i-promote kay mao man trabaho sa yawa, John 10:10, pagpatay, pagpangawat, paglaglag. Di ganahan ang yawa nga i-promote ka, di ganahan ang yawa nga i-bless ka, di ganahan ang yawa nga muuswag ka. Apan bisag unsaon pagpugong sa yawa tungod kay giablihan na nga pultahan sa Ginoo nimo, walay makasira, meaning walay makapugong, walay makabira nimo paubos igsoon. Mahitabo ang gusto sa Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo mao ginay matuman. Amen. Kung siyang mag-aabli, walay makasira. Kung siya pod ang magsira, walay makaabli. Amen. Ingana nga atong Ginoo. So, akong gipasabot ninyo igsoon nga ingani gid siya nga. Kay ang uban man god until now na depressed kay gibiag uyab, gibiyaan og kanang basta something inigugma, na disappoint kay wa kapasar, nang apply and something ana closed doors na siya god. Pero igsoon dapat di ta mabalaka. Once closed door na, it means duha raman to. It means igsoon protection. Okay? Gi-safe lang ka ni Lord kay maybe kanang imong gi-ablihan nga pultahan later on eventually maka-destroy na nimo. And ang other meaning is gi-close na ni Lord nga door kay pagtanaw sa Ginoo gamay ra kay na anak oy. Di ka deserving ana gamay ra na di ay dako nga pultahan. I-bless di ka panalanginan di ka ayaw hilak di ayaw kabalaka. Kay si Lord kabalo siyang gibuhat, di siya masayop ug wala siya mapakyas nga nung iyang gisirad-an nga pultahan nimo kay na siya ablihan nga mas nindot nga pultahan nga ang iyang gi-design nga plano matuman ana nga pultahan. Amen. So to all of the viewers this time again, kung naa may mga doors sa inyong kinabuhi karon nga gisirad-an sa Ginoo, you don't need to worry, no? Ayaw mo kabalaka, kaguol kay usarebo pasabot ana. Gisave mo ni Lord kay maybe makaguba na sa inyong ugma or sa relasyon sa Ginoo and ang usa ka rason gamay ra magud kay na tanaw sa Ginoo di na mao ang the best para nimo. I will close it then I will open another door which is the best for you. So ayaw kabalaka nay baggo. Mao pa ingon ng the book of Isaiah, forget the former things. Forget the former things, it means mga closed door na kana kay gisirad-an sa Ginoo, kalimtan na nato na. Ngano man, kay look, I am doing something new. Nay bag-ong pultahan nga ablihan si Lord para nimo. Og di na nimo makit-an ang bag-ong pultahan kung sige kag tutok sa imong daang pultahan nga sirado na. Sirado na gali na, buot pasabot, close na end na para sa Ginoo kay nay bag-o ngayang ipakita nimo. Bag-o diha ka mo uswag, mo lambo, mo asenso, na di ang hayag nga ugma. Amen. All we have to do is to have faith in God lang nga. Yes, gisirad-an ni Lord for the better. Kaya na ay mas dako nga pultahan, mas nindot nga opportunity. O niya, aside from that door, napadyo'y mga windows nga blihan sa Ginoo para i-bless ka, panalanginan ka sa Ginoo. Amen? Amen ba mga igso, no? Ay kabalaka, kabalo si Lord sa iyang gibuhat sa imong kinabuhi. Dili siya masipyat. Everything happens for a reason and He is in complete control of everything. Gusto lang si Lord nga ang hayag nga ugma, ang the best, iyang mahatag nimo. Why? Because our God is the loving Father. Dili siya gusto nga iyang anak mantinil ra ang nadawat. Gusto siya nga the best. Kita mga ginikanan, paminaw mo. Kita mga ginikanan, gusto ba ta nga mantinilan ra nato atong anak? Dili. Gusto ta nga the best atong mahatag. Usahay bitaw magpakanaa ta bisag wa kay gusto ta nga the best. Labing maayo nga atong ma-offer sa atong anak. Ingana sad si Lord. How much more si Lord, the creator of heaven and earth. Amen.
Gusto lang si Lord igsoon nga the best good ang atong masinati as His children. Mauna nga naay mga pultahan ngayang sirad-an kay di man to the best. Mga maayo pero di gito mas labing maayo. Kay naigiandam si Lord nga new door and more windows to open igsoon nga i-bless ta sa Ginoo. Bang! Amen. Okay? Sabta na nato. So ayo kaguol ya nay nagtan-aw karon diri nga bag-o pa kag sirad-an imong pultahan no. Nay the best, no? Just be excited and be happy. Dapat maghinam-hinam ka kay unsa kay buhaton sa Ginoo ni bag sirad-an ba? Nay the best. Nasinati na nako in how many times igsoon. Once God will close the door in our lives, then na siya ablihan nga mas maayo, mas the best. Ug diha nimo masinati ang iyang kamilagroso. Diha si Lord muhunat og panalangin nimo sa bag-ong pultahan nga iyang ablihan diha nimo. Amen. So ayaw na sige glingi sa gisirad-an nga pultahan, sig tok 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 tok. No? Ari ka sa bag-ong open doors. Ug kana nga open doors nga gihatag ni Lord nimo mao ni timan ni walay makasira na. Patuloy na patuloy, tuloy-tuloy ang iyong promotion. Tuloy-tuloy ang iyong success. Kay kana nga open doors nga gi-open ni Lord for you, walay makasira bisag kinsa. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word this morning. Imo man gipanumduman Lord nga once mo decide ka sa usa ka butang, kay bawo ka sa imong gibuhat. Once mo sira ka og pultahan, kabalo ka sa imong gihimo. And wala kay itugot nga masirad-an nga pultahan kanamo kung wala kay ablihan nga mas maayo nga pultahan. Salamat Lord sa mensahe sa paglaom nga imong gihatag kanamo nga dili di miangay mabalaka kung naay gisirad-an nga pultahan. Tungod kay it means gisave ra minimo or naa kay mas the best nga giandam para namo. Lord God, I pray nga kanang mensahe Ginoo maghatag og dugang kadasig namo Ginoo. Maghatag og dugang kalipay namo Ginoo nga everything that happens for us na mga closed door magmaya mi og dapat excited mi kay nakay labing maayo nga buhaton sa unahan Ginoo. Og salamat Ginoo sa imong pulong Ginoo nga imo ming gipabati Ginoo og security nga once ikaw mo abli wala ay makasira. Walay makapugong once i-promote me, i-bless me nimo. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit for your presence and for the revelation. Salamat kay Ginoo. Salamat sa imong mensahe. Salamat Lord nga imo ming gitagaan og mensahe sa paglaom karon Ginoo nga ang tanan di ay naay katuyuan, ang tanan nga closed doors naay katuyuan og walay closed door nga imong itugot kung wala sa kay giandam nga open doors and more windows Ginoo. So Lord God, salamat Ginoo nga nasabta na namo ang mga panghitabo sa among kinabuhi Ginoo pinagi sa imong pulong. Again, thank you and I pray Lord God nga dili ni siya mulabay nga kawang lamang kani nga mensahe but Lord amo ning i-apply unya mubunga gini sa among kinabuhi. Maghatod namo ni sa kinabuhi nga mabungahon uban sa grasya nimo. And Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers, tanang mga subscribers, aning nga page, Lord God, nagtanaw karon, i-bless sila, Lord God. I speak blessing to them right now. I speak healing. I speak prosperity. I speak financial breakthrough. I speak deliverance. I speak salvation to their whole family. I speak peace of mind right now to those who are depressed right now. Thank you. And I speak, yes, peace, kalinaw, kalipay, paglaom, Ginoo, ibutang sa ilang kasing-kasing karon Ginoo. And I speak miracle to those people who are watching this time nga na sila'y milagro nga gikinanglan kay grabe ka ipit kalisod sa ilang sitwasyon. So Lord God, right now, I speak miracle, I speak signs and wonders in Jesus' name in their situation. Milagro, Ginoo, nga sigon sa ilang tinguha, sa ilang kasing-kasing. We stand in your word, Lord God, that you are the same yesterday, today, and forever. You're the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Moses, the God of Peter, Paul, John. Ikaw ang Diyos nga naghimog dagko kay milagro nga dili katuuhan maghimo usab og milagro kanamo karon. We claim that in Jesus' name. Lord, thank you. Milagro, milagro, milagro nga sigon sa amo ang gikinahanglan. I-grant na nimo Lord God in Jesus' name. Thank you Lord. Salamat kayo. O gining takna among dawaton ang kunon, ang kadaugan, ang milagro, ang kagawasan, ang kaluwasan, ang panalangin, ang kuno namo ni Ginoo uban sa pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kini ang among pagampo amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo ug sa dugo ni Ginoong Hesus.
Amen og amen. That's all for this morning. Okay, nagkawat-kawat di punta no? Okay, so thank you for being with me, and thank you sa mga star senders. Thank you. Salamat kayo. Anyway, again, ako mong gi-remind nga please subscribe sa atong YouTube channel kay 30 days ra ni sayang ni nga message igsoon about open doors, closed door. So ako na siyang i-download, i-upload na ko sa atong YouTube channel. Free to subscribe, ang link nasa caption na nga live. And this time akong ibalik ang dungog ug himaya tanang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. He alone deserve all the highest praises. Brother Lord James Talingting, God bless you. One of our subscriber, thank you. Og ako nagampo igsoon nga karong adlaw puno sa kalinaw kalipay panalangin. Dili ron matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. Mga OFW namo sa akong prayer. God bless, God bless, God bless. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Tanan inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo ug ihatod sa kadaugan ug kalampusan sa inyong kinabuhi. Ampo amping abante ta. To God be all the glory. See you next time everyone. God bless. Keep safe.